Hi guys, welcome to my channel. Guys, magluluto kami ng itlog ngayon guys at saka Magluto may kuan guys, fried egg. fried egg. Isa tong isa Okay. gani. Itong kauno to ron. Abot lang usa to. Si isa to. Gatong halang kayo. Okay, kaya nabungkag guys. Diretso, yabo. Uy, Oy, kaya nabungkag guys. kaya nang dito expert aning Luto min guys, yung dua guys. Kabilasan dua guys. Kaya wala ko man to eh. Pagod na yun. Matik man. Init na kayo na ba? fried egg lang sa kay mahal ang karne. Ayan guys. Bulan mo ganina na guys. Malimig ka buhat na yun. So kaya ning taga bukid na guys kay Wala ko sulanan guys ha. Sulanan sa itlog mo guys. Guys. Luto may itlog guys. Kung may lain luto kay bagyo man. Itlog may na sa pamalingke guys kay kusaw kayong ulan. Nyawa po may kwarta. mapot. Itlog lang sa guys. Itlog. Og itong pansit kanton nga lang kayo. Buti pangalan na to. Basta na si yung una to. Wa daw to kanang sidap. Aw, Sidap. Sidap daw guys. Alang na kayo to guys. Mura daw samyang yapon. uy. Bungkag guys oh. Bungka. Ano pa guys, practice ba sa guys nga di Practice mabungkag lang. guys. Lutong fried egg. Ano? Nga di mabungkag ang ngilo. Anay lain guys, pobre na kayo guys. Di kwarta guys. Saon man. Pag itong itlog lang sa tani ron guys pang merinda kay lahi ng ting ulan gutom Yan eh. dali ra tay gutmon. Ang basa kay guys oh. Hondalan guys. Ang basa ah. Saon man ni guys. Luto gyapon barag ulan. Maning itlog guys kay barato. Rato, mahal na oy. Barato ra kay kaya ra pliton. Guys. Katong di mabungkag daw ako daw. Kundi daw mabungkag daw. Daw, niti daw. Up, pikas ka. Isa. Yeah. Ako daw guys, testingan ako guys ha. Oh. Be, Tabi kang di mabungkag practice ko guys ha. Di mabungkag ang itlog guys ha. testingan daw nato ng ingon nila di mabungkag daw. Isa. Oh, Pwede yung mantika ni. Tangan ang mantika daw. tangig mantika. Testingan daw niya guys kanang di mabuak. Di mabungkag ang yelo. Yelo. Di mabungkag ang ilo guys. Oh, painiton sa nato ang mantika. Ganito to guys. Sige to guys ha. Di mabungkag ang ilo guys ha. Tan-awon daw nato. Oh, bungkag di hapon. Kagapon guys. Nadaot sa biyahe na. Uyog mo god. Nadaot sa biyahe. Kagapon guys. Kato isa na pa isa guys. Isa guys. Para dili kayo practice man ba practice. Wala. So, okay na siya kay dili kay init mantika niya. Wa kay siya ni kuan. Wa kay siya na pagod. Practice man guys. Nga di mabungkag ang ilo ba? Expert cooker ko daw ni. Food cooker na kuan. Nga di mabungkag guys ha. Try. Wa po tong kuan nga lutuan sa to. Kung di mo pilit ang kwan. Pwede na way mantika. Oo. Ito isa ka klase. Palit ato po, makakwarta ta. Gani. Guys, paki-follow and subscribe na rin sa aming YouTube channel and pindot na rin sa notification bell para lagi kayong update sa aming video. Maingay dito guys kasi nasa gilid kami ng daan. Luto na ni guys. Hindi na. Oh. Hindi na na ah. Yung isa na naman guys. Subukan na naman natin guys.
Perfect. Perfect guys. Perfect kayo guys. Oh, wag ginabuak. Wa na ako na yelo. Mabungkag guys. Perfect kayo siya. Mana giulat ako guys kaya di mabungkag ang ilo guys. Okay. Mayo na, mayo. Pinimiro naman tong buwak guys. Karon di na mabuwak. Okay na. Di na. So guys, niya guys, inikaw na to guys. Bungkag ni tanan sa baba tanan guys. Puros. Kalayuan sa to guys ha. Guys, ano pala guys, yung dalawa namin kasama guys, wala dito guys. Kami lang dalawa ni Bro Rodel. Absent. Guys, busy sila guys. Busy. Matong isa nanguling. Ang isa amot sa tong isa man kani. Dula to, basketball to. Wala garo basketball to. Ya, kami ran duharon guys. Kami rin magkaon-kaon sila wala. Perfect ba guys? Tawa daw guys, lilia daw guys. Perfect pang ito guys. Okay so. Perfect gamay. Perfect kayo. Kulubong to guys pra. Ay kabungkag ang ilo. Mabungkag siya. Op. Di na. Pwede na, bungkag naman lang ito tulo. Okay so. Balik lang ko guys kaya magkuhan sa ko og itong sidap. Magluto po ka na. I come back. Bukal na. Karon lutoon na nato ning kuan guys. Kaning giingon nilang Korean food nga sidap. Sa una ragi ko gusto mo tilaw ani guys pero alanganin jud ko kay nagtukog mahal jud kayo kay Korean food man. Sos pagpangutanan ako ganiha, uy kaya ra man di ay. Muna ni palit gyud ko kay ako gyud tilawan. Tuana ning ilunod kay hinam-hinam nako. Murag lami gid siguro kay ni yang sauce napay bitsin. Sa pa ni isa. Ambot asin siguro ni ay bawang. Ay bawang. Daw. Kuning tilawan yun para makumpleto yun ang ato ang adlaw. Kay dugay lagi ko gusto mo tilaw ani uy. Napay isa na bilin pandamay. Nalunod. Sa man ini. Napil ko. Di man ta kabalo mubasa nito ang pilas gila. Ikana mo sagol ani guys. Pat kabuk. Karon pagikuan ni. Tama upat. Katilaw ragi ko ani. Atong kuan Ben. Luwag. Magkuha sa tagluwag. Magkuha sa luwag ha. Kuha ang luwag Ben. Kaya mo maluto na ni taon-taon. Taklubang sa nato. Kabukalan sa nato. Uy, luto na atong kuan guys, noodles. Karon guys. Tuan na ning salaon. Umok na guys. Kina luto na. Laon na guys. Para salaon, uy nabali. Laon na to ni guys. Okay. Okay so. Okay guys, luto na ang noodles. Nya. Butang dire timplahan. Ito sa kuan. Bowl. Og karon ato dayon ning timplahan og iyang sauce. Sa muna. Basta rito. Nato ni iyang sauce guys. Oy, unsa man yung mga kuan niya guys bawang, guring. Tawag mga pangalan ni Korean guys oy. May guring. Bagyo isa kaning sauce. Wing food. Mi sidap instant bumbo minyak. Manyak. Bumbu minyak daw guys. Buang yun. Korean ba? Karon ato ning ibubo ang iyang mga sauce guys. Kay gusto na gid ko makatilaw ani nga pagkaon. Ni bawang daw nay bawang. Bawang ning gipagod. Sa pa ning isa. Sidap, bumbo, mo ni. Bumbo, bubok. May bubok.
Bitsin, bitsin. Bubok siguro ng bitsin sa kuan guys. Korean. Kaning isa tuang pidas hikmat. Oh, isura gining Korean guys oh. Oh, tuang pidas san isa hikmat tapay isa gila. Ala na ni basta gusto gyud ko mutilaw ani. Pahala ni kung saan ni mga pangalana ni. Kay dugay rin ko nagdumot ani pagkauna ni. Nagtuo magkukuha ni sa unag pirte gining mahala. Kaya ram day 16 piso sa manday guys. Mix na lang. Ihalo na nato ni tanan di ba kani makahilo ni pirte naman ni daghan nagbitsin eh. Tayo na bubula tong baba ani na. Okay. Nabubuo na tanan wala sulod. Halo na to, halon. Allah, murag spaghetti guys. Oh. Wapong kulor. Sa. Halo ta nigtarong kay basig akong kauban makakaon og daghag ahos, di na to gusto ahos. Kay nato kaliwat nga kuan. Minyak. Minyak. Oh, okay guys, mura na sig spaghetti, lami sa forma daw tilawan ta ni ron. Oh, ha? Oh. Katilaw ragi ko aning giingon nila nga Korean food. Kay dugay ragi ko nagdumot ani pagkauna ni. Oh, haloon, haloon. Oh. Oh. Ha? Kina. Karon guys, kay human na matagluto, mutilaw na kita ani. Tabin, mga on tabin. So, tao. Mo ni ingon nila nga kuan daw ni guys, sidap. Sidap. Dilawag gyud ni kay Itlog gud kay nas kay gilutan mo guys. dugay lagi ko nagdumot ani pagkauna ni. Lawan na tabi sa dali. Halang mo din ni guys. Batok Halang, na na sili. Daw. Halang gid. Palisan tug pan. Barang pobrita guys, bisa makaon gid ta. Ah. Kay lawas kapital. Kay pakay mong pan guys oh. Yung halangan eh. Tagpan be, palaban tagpan be. Lami kini palaman og pan day guys. Langoy. Tubi. Okay. Mura melirik samyang gyapon. Mura gid samyang day guys. Sidap. Kina guys, kaya nakatilaw lagi ko ani kay dugay lagi ko gusto mo tilaw ani. Okay, so. Yang nga guys. Wala tagpan guys, kay murag halang gyud. Mo itlog ah. Mangaon dito guys. Mga tawa pa nga ngaon, mangaon dito. Timo ara naman guys. Wala taon-taon, hapon me. Langoy. Halang mo din guys. Lang deh. Pero okay na kay Nga may pan. sa una lagi ko nagdumot ani nga gusto gyud ko mo tilaw ani pagkauna. Ituog gyud kog mahal ni siya mo nang wa na lang gyud ko mangutana kay Korean food good. Kay kasagaran Korean food resto guys mahal. Moto nga pagpangutana na og ganiyas tindahan 16 pesos ra man day ang buok mo to ni palit na lang gyud ko. Langoy. Balagharang siya guys basta sulit siya. Kay lami. Yung ngalangan eh. Sabi? Dili kanse mong 16 pesos. This size. Yun. Gusto yung halangan yun. Kuha ko ra. Kaya ako dugay ko nangarap ano nga pagkaon. Carong almurana sa hindi mo nga. Lami siya guys. Lami siya. Gawa-gawa lang yung nagway lagi. Murag ikot-kot akong tilaok. Alang. Tilaok murag ikot-kot. Pero okay, nakatilaw na akong Korean food. Puro lagi pa, itlog lagi kaon. Muna guys, Korean food mahal. Mo nang na mo abot Korean diri sa tuwa.
Ay, Diri so, sa itong Pilipinas. itlog ganina, giluto guys. Huwag yung mabungkag ng ilo guys. Gani. Ay, karotil guys, oh. Buwak. Buwak. Sobra mas buwak. Katag pa. Ha? Nani, oy. So guys. Salamat kayo. Diyan, iba tubig kay. Ito bigay. Ada tanduay. Sobra ni guys among ipulutan. Lang, ay. Kay maabot tong mga trupa na mo ron tong absent nga si Dodong o si Ryan, Si Ray man to, si Ray. Kay Arman, Ray na siya. si Ray, Huwag si Ryan. Ryan. Huwag si Rodel, huwag si Kevin. Lang, ay. Lang juga kayo. Kaya kay guys, bro. Okay. Okay na lang. Para ka lang. Dami siya. Dami kaya. Paan guys. Solid kaya. Paan guys. Nagulang ko paan guys. Alang ka guys. Kaya. Akong kauban, reklamo. Kaon. Alang daw, kulyan pod. Pero ako, Alang ko. ganahan kayo. Minutes na. Ngabil. Dami guys. Tilawin ninyo. Sa pagkatilaw. Sigurado. Di na mo musab. Alang lening sidap de. Wala ka pun sa kwan. Wala ka pun sa samyang. Pero ang samyang, mas halang gitu. Bisa kakaon mo. Syagit juga. Sagit ka. Ngay. Hindi mo man eh. Ngayon nga. Guys, gusto na ko, sulit. Ito na natin eh. Ha? Ito na natin eh. Ito na ito na. Ito na. Sige, dito. Kaya urot. Kaya ay. Mo na akong ipangarap sa una pa. Na limang rot. Dari hot na daw. Ito mo na eh. Hot na daw. Kinagwin na lagi. Kinuhaan lagi. Bigilog na akong dugan. Wala ko kasabat sa akong Bate. bate. Alang madene. Mga sungabil eh. Saan yung tubig ay? Ito bigay. Ano paano? Kaon na matong giingon. Inom tayo yung inom ta. Kapan? Tama na. Gusto na ko. Ano na? Okay kayo. Okay na lang. Awa. Basta kaon guys. Kaon yun. Balag pobrita. Pero kaon yun ta. Go. Lawas kapital guys. Dali. Nalitam kaon. Dangam na yung kayat ini. Gawas kong singot. Dagdag kayo. Bugnaw kayong hangin. Ipaningap niya. Murag. Ngita-ngita ko na ni guys. Mainom. Nakalang. Dili ka. Nato na dili. Nabot akong bunggan. Hawa daming. Pagkaroon guys. Dili na yung taman yun. Mata yung nga lang nga yun. Putong na. Need water yun. Ay, tubig guys ha. Wait lang guys. Go. Tubig mo na. Pundador mo na. Ay, puntador rin ini guys. Di ni tubig na guys. Shot. Guys, tulit.
Salamat kayo, Ben. Lang ay. So guys, thank you. Thank you. Salamat kayo guys. Dira na taman guys. Kay alang juga guys. Hindi makaya juga guys. Guys, salamat.